Mayong hapon igsoon higala. Aniya na santa magbuhat na butag video. Karon ba? Grabe ka init. Samtang nagbaklay ko. Grabe ka init gyud. Mabangbang ang kainit igsoon. Pero ang akong pangutana anak karon. So, asang init ta eh. Maglikra mo ang mga tao basta kay init. Sakit kaayo. Pero wa pa baligsoon. Wa pa balo siguro no. Kung abot nimo ang kamatayon ba. Sa imo kang kinabuhi karon makaingon ka ba nga langit pa uli imong kalag? Ha? Kaya kung di ka kasigurado ang imong kalag sa langit mo pa uli, sigurado imo ang kalag sa impyerno. Timan wala ra bay purgatorio kanang ginatudlo sa uban. Ayaw mo tuwa na labi na ko magsulti og purgatorio. Wala gi purgatorio sa Biblia. Kana inventor man na sa mga tawod. Ang gitudlo sa Ginoo langit ra gyud ug impyerno. Nang gingon ang Biblia sa Pinadayag 20:15, kung ang imong pangalan kung wala nasulat sa libro sa kinabuhi, itambog imong kalag sa kalayo sa impyerno. Sabot pasabot ang basihan para ang imong kalag dili may impyerno, kinahanglan na samtang buhi ka mag-angkong kag kaluwasan, madawat mo si Kristo dili sa simbahan, no? Dili man imong simbahan makaluwas imo ang kalag, dili na sa imo ang may binuhatan o nabunyagan man ka o gibautismuhan man ka o nagpamembro man ka, dili na maipamagi para maluwas ka, no? So dawata si Kristo kay ang impyerno sakit kayo adunay ulod nga di mamatay ug ang kalay dili mapalong. Pait kayo ang kalag nga maadto sa impyerno. Unang ingon ang Marcos 8:36, maunsa man kung maimo ang tanan sa kalibutan, apan imong kalag malaglag sa kalayo sa impyerno.